Nabitik ang liog sa usa ka third-year college student nga luwan sa iyang motorsiklo samtang paduong pauli silang panimay sa barangay Bangbang, Cordova. Si Luan Mirundina sa report. Nahiagom og dako-dakong samad sa liog ang third-year civil engineering student nga si Francis Jen Santa Teresa human nabitik ang iyang liog sa hilo sa Tabanog. Padung muuli sa Cordova si Francis gikan sa iyang klase alas 3 kagahapon sa hapon agi sa Sisilex. Pag-abot niya dapit sa barangay Bangbang, wa siya makabantay nga nagbabagdiay sa daan ang hilo sa Tabanog ilabi na kay hayag pa kaayo ang adlaw ni adtong higayuna ug puti usab ang color sa hilo. Ang Tabanog ni ugsok sa pikas linya. Yang katong Tabanog ni ungot sa barrier sa tunga. Dayon ni huot sa dalan, ni huot ang kaning hilo. Nya paglabang nako adto murag nasangit ang akong bukton una ni sunod ang akong liog. Pag-abot na sa unahan siya nakabantay nga ni sakit ug nihuot na ang iyang liog ug daw gibira pa sa tag-iya sa Tabanog ang hilo. Apan wa niya makita kung si kinsa ang tag-iya sa Tabanog. Ubos man na diha ang squatter area ma'am niya. Taas ang pin sa Sisilex ba. Di na makita kung asa dapita ang nagtabanog man ba. Dugang ni Francis, wala usay naka-rescue kaniya ni adtong higayuna, busa nakahukom na lang siya nga mulahos paingon sa RHU Cordova aron magpatambal sa samad sa iyang liog. Sa pagkakaroon, matod ni Francis, nagmulngol paghihapon ang iyang samad sa liog. Apan, gipatumar hinuon siya sa doktor og antibiotics ug pain reliever. Giauhag ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan ang mga Cordovahanon pinaagi sa social media page sa lungsod nga likayan ang pagpalupad og Tabanog haduol sa mga poste ug mas maayong adto lang sa hawan ug luwas nga lugar. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirondina, Balitang Misda.